Mayong adlaw sa kausa, nini mo nga kabuntagon o nini mong adlaw kita padayon sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Bisan pa sa pag usa diha siya ang mga pulong. So nini mong adlaw ato ang gi-welcome tanan diha sa Ginoo. Diha kang Ginoong Hesukristo. So mayong pag-uban kanamo bisan pa pag-usa sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Pagpaambit sa mga mensahe sa Ginoo. So, welcome ang tanan diya sa Ginoo. Nini mao nga adlaw karon. So ato ang lipayon ang Ginoo sa atong kinabuhi pinagi sa pagampo, pinagi sa pagpaminaw siya ang mga mensahe nga atong pag-abitan nini mao takna sa gawuntagon karon. So ang Dios panalangin kanato. Ato ang welcome ang presensya sa Ginoo nini mao adlaw. Ang presensya sa ato ang Ginoong Hesukristo nga mao'y magagiya kanato sa tanan natong pagabuhaton. Ingon na siya mo'y sentro sa ato ang pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo nini mong adlaw. Ato siyang abi-abihon sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing. So again, welcome sa mga kausahan nini mong kabuntagon. So magahiskot kita karon sa mensahe sa Dios mahitungod ining faith in God matters most. Ang pagtuo sa Dios bililhon sa tanan. So mao kini ato karon nga pagahisgutan dinhi mga takna sa kabuntagon karon. So welcome na to ang tanan sa pagpaminaw nini sa pulong sa Dios nga maghatag kini kanato og dugang kadasig sa atong pagtuo sa Ginoo. Ang pagtuo sa Dios ay labing mahinong danon sa tanan. So wala na ilain nga mahinong danon sa tanan ining kinabuhi. Madili ang pagtuo lang nato diha sa Dios. So karon magbasa ta sa pulong sa Ginoo diha sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod sa 8. Mateo kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod sa 8. Mao kini karon ang mensahe sa Ginoo kanato. Ato karon nga pagapaminawon. Ingon dinhi Mateo kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod sa 8. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan og mibalik pagtabok sa lanaw og miabot sa iyang kaugalingong lungsod. Unya may pipila ka tawo nga naghatod ngadto kaniya og usa ka paralitiko nga gipahigda sa duyan. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya. Og miingon siya sa paralitiko, "Anak, ayaw ka balaka, kay gipasaylo na ang imong mga sala." Unya may pipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon sa ilhang kagalingon, nagpasipala sa Dios kini tawhana. Nasay si Jesus sa ilhang gihuna-huna og miingon siya, "Nganong naghuna-huna man kamog daotan? Hain may sayon, isulti, ipasaylo na ang imong mga sala. O bangon og lakaw. Karon ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala." Busa miingon siya sa paralitiko, "Bangon, dad-a ang imong gihigdaan og pauli sa inyo." Og mibangon ang paralitiko og mipauli sa pagkita sa mga tao niini na tingala sila og gidayeg nila ang Dios tungod sa paghatag niya niining gahom ngadto sa mga tao. So ang Dios magapanalangin karon sa iyang mga pulong kanato nining mao nga adlaw. So mao kini ang istorya mahitungod sa pagkamahinungdanon sa pagtuo sa Dios. So unsa kini ka mahinungdanon ang pagtuo sa ato ang Ginoong Hesukristo nga tumakita dinhi nga adunay usa ka paralitiko, meaning paralyzed ang iyang panglawas, dili siya makalakaw. Nagkinahanglan siya panabang sa ubang mga tao nga mudala kaniya ngadto kang Ginoong Hesus. So kining mao ang paralitiko masakiton gidala sa iyang mga kaubanan ngadto kang Ginoong Hesus. Og niadto maong higayuna adunay daghang mga tao nga nagpundok, nag-alirong sa atong Ginoong Hesukristo. Daghang mga tao nga nagdala sa ilang mga mahal sa kinabuhi, mga kahigalaan nga nasakit aron ayuhon ngadto kang Ginoong Hesus. So ang nahitabo kining maong paralitiko nga gidala sa iyang mga kaubanan maglisod og dala
paduol kanto kang Ginoong Hesus. So mo ni ang challenge sa ilahang matag usa nga unsaon nilang makapaduol kadto kang Ginoong Hesukristo nga diin si Jesus gialirungan man sa daghang mga tao ug sa daghang masakiton. So kining mao nga mga tao ug uban sa politiko nangitag pamaagi. Unsay mga pamaagi nga ilahang ginabuhat. Ang ilahang gihimo mao kini nga misaka kining maong mga tao gidala kining maong politiko. Misaka sila ngadto sa atop, imagine misaka sa atop uban ni ining maong masakiton. Unsay ilang gibuhat ngadto sa atop aron ilang giablihan ang atop, gitangtang nila ang atop. Aron didto ilahang gibutang sa duyan ang mao nga paralitiko, ang maong masakiton, aron mao ilahang ituntun nga diin ngadto gyud sa makita, ngadto gyud sa tubangan sa atong Ginoong Hesukristo. So imagine unsa ang ginabuhat niining maong mga kaubanan nga nagdala niining maong paralitiko, masakiton nga tungod sa kadaghang mga tao nga nag-alirong og mga masakiton nga nag-alirong kang Ginoong Hesus, maglisod sila og adto kang Ginoong Hesus kay tungod sa kadaghang mga tao. Pero kining maong mga tao nga nagdala nini mong paralitiko, masakiton, nangitag pamaagi nga wala sila mo give up nga makarason sila nga mayong kadaghan bang tao, daghan bang pasyente, kadaghan bang nag-alirong kang Ginoong Hesus na anay na una nato, so dili na ta makaadto. Siguro mingon sila nga ugma na lang ta mo adto, sunod na lang adlaw, sunod na lang semana. Pero wala kini ginahimo ni ining maong mga taong nagdalas paralitiko, hinon nangita silang pamaagi nga nagpakita kini sa ilahang kadako silang pagtuo adto kang Ginoong Hesukristo. Kay bisan kung wala na ipamaagi, nag-aliro ang mga tao, daghang mga masakiton, pero ang ilang ginabuhat uban sa ilang paralitiko nga masakiton nga tao, isaka nga to sa atop. Gitangtang ang kabahin sa atop ug unya tigto gibutang sa duyan ang paralitiko, gituntun ngadto atubangan gyud sa Ginoong Hesus. So siya naghimo og pamaagi nga moadto makakita ang Ginoong Hesukristo kaniya o mapaduol siya nga atong Ginoong Hesukristo dito agi sa atop. Gitangtang ang bahin sa atop, gituntun sa duyan kini mga politiko aron makapaduol sila ngadto kang Ginoong Hesus, nangitag pamaagi aron sila makapaduol ngadto kang Ginoong Hesukristo. Nangita sila pamaagi aron makita sila sa atong Ginoong Hesukristo. Nangita sila pamaagi aron matambalan sila ang ilang masakiton mamaayo pinaagi sa atong gahom sa atong Ginoong Hesukristo. So atong makita ba nga unsa gid kadakos pagtuo kini mga tawhana? Matawag ni nato siya group of faith. Grupo sa mga katawhan nga dunay pagtuo, dili lang ang paralitiko mo ay naipagtuo ni ining mao nga istorya sa atong ginabasa sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod sa 8. Hinoon excuse me, hinoon bisan pagkadtong mga tao nagdala kaniya, gitawag ni siya group of faith na naghiusa sila sa pagtuo kang Ginoong Hesus uban niining mga paralitiko. So gitawag nila united faith. Kay ang paralitiko niini siguro mahimo siguro siya rason ay nalang kog dalhangan to, isakas atop kay mahulog niya ako, mas masakit niya ako, mas mamatay niya ako kay basig dili ra ba ko kasaka, kay paralitiko man, disabled man. So wala na buhata sa paralitiko hinon, miuyon siya sa pagtuo. Kung siya pagtuo, miuban siya niini mong grupo sa mga katawhan nga nagdala kaniya ngadto aron maduol siya kang Ginoong Hesus. Imagine gisaka sa atop. Isa ka sa atop, gitangtang ang atop, gitangtang ang bahin sa atop niya dito, gituntun sa duyan ang maong paralitiko, disable, masakiton, aron mahimong makapaduol ngadto kang Ginoong Hesus. Imagine unsa ka kadako sa ilang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo nga siguro uban maingon na nga
kanang daghan tao, mobalik lang ta ugma. Sunod si mana na lang. Kanang dili ta kaadto kay maglisod tag duol. Nawahi na ta. Maglisod tag duol. Pero imagine sa ilang pagtuo ng Ginoong Hesus, nangita sila pamaagi. Hello. Ang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, mangita tag pamaagi nga makapaduol kita diha kaniya. Nga ato asyang ang ato ang maduol ang iyang presensya adlaw-adlaw bisan basta kinabuhi mangita tag pamaagi. Say mahimo man natong rason. Example karon. Naata sa COVID-19. Lisod tas mga panagtigom nga wala pa itugot fully sa atong government ang panagtigom sa daghan. Pero makahimo lang gihapon tas mga pamaagi nga makapaduol kita sa Ginoo. Nga sama sa itong ginabuhat karon nga mahimong ang atong panimalay gamiton nato sa pagpaduol sa Ginoong Hesukristo diya sa mga pag-ampo, diya sa pagbasa siyang pulong, diya sa pag-apil ini mga panagtigom, ini mga atong ginabuhat karon online sharing. So makapangita gyapon tag pamaagi. So uban mingon naman nga wala na dili na ta makasimba sa Ginoo. So daghan na mga rason. COVID-19 nakapastak ni sa atong pagsimba sa Ginoo. Ang COVID-19 wala ni makapastak. Wala ni makapahunong sa atong pagsimba sa Ginoo. COVID-19 wala ni makapahunong sa atong pagtuo sa Dios. Nga kanaalang gyapon mga pamaagi. Nga buhaton ng Ginoo. Nga ato alang muuyon lang ta bisan pa unsay maayong pamaagi nga atong buhaton aron mapadayon gihapon nato pagsimba ang Ginoo, mapaduol gihapon nato ang atong kinabuhi diya sa presensya sa Ginoo. Usahay magbuhat man tag mga rason daghang problema, dili lang ko maadtos pagsimba sa Ginoo, dili lang ko moapis pagsimba sa Ginoo, dili lang ko moapis buluhaton sa Ginoo. Usahay maghimo tag kaugalingon natong pamaagi. Crisis karon. Lisod kayong panahon karon, wala kay sakyanan. So say magbuhat og mga pamaagi nga ikarason nato na dili ta makaduol sa Ginoo, dili nato mapakita ang pagduol sa Ginoo. Pero mga higala, mga igsoon sa Ginoo, kining paralitiko dinhi ato makita nga mahimong panag-ingnan sa tong matag usa ka kinabuhi. Na nangita silang pamaagi, group of faith ang ilang ginabuhat. Nga ang mga tao nagdala ni mong paralitiko, nangita sila pamagi, misaka ngadto sa atop. Imagine, misaka sa atop, paralyzed. Pagkalisod na nga pagabuhaton, nga musaka sa atop, niya dito, gitangtang ang bahin sa atop, niya dito, gituntun sa duyan, ang usa ka paralitiko, niya dito sa tungod sa atong Ginoong Hesukristo, nakita ni Jesus ang ilang ginabuhat. Nga tungod niini nakadaig si Jesus, na attract si Jesus sa ilang si Ginoong Hesukristo sa ilang ginabuhat, nga nagpakita silang tinuod gayon nga pagtuo sa Dios. Napakita silang dako nga pagtuo sa Dios ni Jesus. Ang tinuod nga pagtuo higala adunay buhat. Ang tinuod nga pagtuo, yes, magsugod siya. Ang tinuod nga pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, magsugod siya nga ato siya dawaton sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing. Atong dawaton nga siya mao nga ato ang only Savior. Nagpakamatay dito sa cross. Nga pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross. Ang atong mga sala na bayran. Pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross. Kita napasaylo. Pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross. Nahimutan na sig-uli, balik kanto sa amahan. Sama siya sa usa ka tulay nga nahimong atong manuluwas nga makaduol kita ngadto sa amahan. So, ang tinuod nga pagtuo magsugod sa pagdawat ni Jesus ingon nga bugtong anak sa Dios sa atong kinabuhi. Ingon nga manuluwas, Ginoo, Dios sa atong kinabuhi. So magsugod diha. Pero human sa imong pagdawat kang Ginoong Hesukristo, then mosunod na ang buhat. Pagbuhat kung unsay iyang kabubuton. Ang pagbuhat, pag-alagad sa Ginoo,
pagsimba sa Dios, pagdaig sa Ginoo, pagbuhat sa matarong. So, human sa pagdawat ni Jesus, ang tinuod nga pagtuo kaniya musunod ang buhat. O na nga giingon sa pulong sa Ginoo nga faith without works is dead. Kung pagtuo lang ta niya dili musunod ang mga buhat nga diin gusto sa Ginoo atong ipabuhat, tingon ang pulong sa Ginoo patay. So, sa lain bahin, ang tinuod na pagtuo magsugod sa pagdawat ni Jesus, ingon nga atong manluluwas, Ginoo, bugtong anak sa Dios. Nagpagamatay alang kanato. Then musunod ang maayong buhat. Pagpakita sa atong pagtuo kang Ginoong Jesus sama sa ginabuhat niining maong mga niining maong paralitiko. Sama sa ginabuhat niining mga tao nga nagdala sa paralitiko sa masakiton. Nga diin nangita silang pamaagi nga daghan kay mga tao nagalirong kang Ginoong Hesukristo, mga masakiton nagalirong kang Ginoong Hesukristo, pero wala mahimong rason nga babag. Hinoon misaka sila ngadto sa atok. Hinoon gikuha nila ang babag. Wow. Pagkanindot, pagkatalagsaon nga panag-ingnan sa pagkinabuhi sa ilang pagtuo ni Jesus nga ang babag gikuha nga naman isaka sila sa atok, gitangtang ang babag, gitangtang ang bahin sa atok aron digto ituntun gisulod sa duyan ang politiko aron mahimo siyang makaadto gid tungod atubangan sa atong Ginoong Hesukristo. So pagkatalagsaon nga panag-ingnan sa pagpakita sa tinuod nga pagtuo nga gikuha nila ang babag, ang atok aron makapaduol nga to kang Ginoong Hesukristo. Usahay ang tao siya may mabutang og babag, siya may mabutang og rason aron dili siya makabuhat sa kabubuton sa Ginoo, dili siya mapakita ang tinuod niyang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mubuhat og daghang rason mga babag, pero kini maong paralitiko uban sa nagdala kaniya gikuha noon nila ang ilang babag, ang barrier, the barrier of faith nga gitangtang nila ang bahin sa atok. Dito gitunton nila ang usa ka politiko nga tungod niini nakadaig ang atong Ginoong Hesukristo sa ilang ginabuhat. Nga tungod niini napansin na attract si Jesus sa ilang ginabuhat nga kini mao ang pagtuo nila. Ingon si Jesus nga nagpakita og talagsaon o dakong pagtuo sa lain bahin tinuod ka pagtuo ang ilang ginapakita. So unsay nahitabo niining mga politiko nga nagpakita sa ilahang tinuod nga pagtuo ni Jesus. So what faith in God can do? So usbo na to ang atong title sa atong mensahe karon, Faith in God Matters Most. Ang pagtuo sa Dios mahinungdanon kayo. So karon, ang kini mga politiko uban sa mga kaubanan nagpakita sa tinuod lang pagtuo kang Ginoong Hesukristo. So unsay nahitabo? Unsay ginabuhat ni Jesus kadto kanila? Sa lain bahin, what faith in God can do? Unsay mahimo niining pagtuo nato sa Dios? Niining atong pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo, niining atong pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, unsay mahimo niini? What faith in God can do? Number 1, mao kini ang mahimos pagtuo. Through faith, worries and fear will be removed. Sa Cebuano pa, pinaagi sa pagtuo, mga kabalaka o kahadlok, mahanaw, mahawa, ma-remove. So, ingon si Jesus, niining mga politiko, na diin, nagpakita silang pagtuo, sa iyang pagtuo nga ito kang Ginoong Hesukristo. Ingon si Jesus, niining mga politiko, ayaw kabalaka. Wow! Gina niya ang mga politiko, ayaw kabalaka. Kung siyang ginabuhat.
nagpakita sa dakong pagtuo, tinod nga pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Then ang tubag ni Jesus ni mong paritiko, siya ayaw kabalaka. So, what faith can do, through faith, it will remove fear and worries. Makapatangtang sa mga kabalaka o mga kahadlok. Sa tawhanon, kining maong nga paralitiko na siya kabalaka. As a human, na siya kabalaka. Nabalaka siya siyang physical nga gikinahanglan. Sa iyang panglawas. Nabalaka siya nga gisakas siya sa atop, imagine. Siguro sa tawhanon, na siya kahadlok, basin mahulog ko. Basin mamatay ko ining mga higayuna, mauna niya kong katapusan, mahulog ko, dili ra ba nako kaya ang pagsaka. Pero tungod sa ilang pagtuo, sa iyang pagtuo ni Jesus, nawala ang kahadlok o kabalaka. Higala, igsuon niya sa Ginoo. Sa atong kinabuhi karon natay mga kabalaka kahadlok. COVID-19, daghang nahadlok. Daghang nabalaka. Nakaapekto tibok kalibutan. Nakaapekto sa mga katawhan tibok kalibutan. Bisan pa ang mga leaders, president, mga doctors nabalaka kay daghang mga doctors, mga frontliners nabalaka. Nahadlok. Daghang mga tao tibok kalibutan nahadlok niini. Ano man, basin nyo niya matakdan, basin nyo niya mahimong masakit tungod niini. Higala kung ikaw adunay pagtuo sa Dios, tinod nga pagtuo sa Dios, dili ka mabalaka na si Jesus. Mutabang kanimo, mutabang ni atong mga taong nagtuo kaniya. Ingon si Jesus ni imong politiko, ayaw kabalaka. So, mao kini ang pasalig sa Ginoo na ito na kinabuhi sa pagtuo kaniya. Kay balo bata unsay opposite sa faith? The opposite of faith is fear, worries. Mao akong paharion nato ang atong pagtuo sa Dios. Mawala ang kahadlok o kabalaka. Pero kung pahariyon nato ang kahadlok ug kabalaka nini kinabuhi, tutok tas mga kahadlok kabalaka, mga problema, mga sa crisis. Kung itutok nato ang atong mga mata nini maong mga butanga, then ang kabalaka may maghari ka nato. Mapuno tas kahadlok. Pero kung itutok nato kan Jesus, ang atong pagtuo kaniya, pagsalig kaniya, nga diha kaniya ana ang kasiguruhan diha kaniya, ana ang pagbantay. Din kung itutok nato kang Hesus maghari, ang pagtuo mawala ang kabalaka. Ang sa ingon ni Jesus, Matthew chapter 6. Yung siya ayaw kamo kabalaka. Yung siya asa man ang iyong pagtuo. Ayaw kamo kabalaka sa mga butang ni ining kinabuhia. Pagkaon ba? Ilimnon ba? Bisti ba? Ayaw kamo kabalaka. Yung siya kapag kagamay sa iyong pagtuo, kung kayatiman sa Ginoo ang mga langgam. Ang mga langgam, makita na ito nga, marag simple lang. Dili pareha na ito nga naagi pagtuo sa Ginoo, mga langgam. Ay doon to, kung doon naman ni pagtuo sa Ginoo, pero imo ng Ginoo kung kayatiman niya ang mga langgam, kung kayatiman niya ang mga sagbot, mga kahoy, mga buwak sa kabukiran. Minsan kapag itong mga anak sa Diyos, yan itong mga nagtuo sa Diyos. Yung siya ayaw ka mong kabalaka. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Unaha pagpangita ang Diyos. O ang iyang kabubuton. O ang tarang butang na inyong gikinahanglan, idugang ra kaninyo. So, higala. Ang tinuod na pagtuo, makabalhin, makakuha sa mga kabalaka ug mga kahadlok ni ining kinabuhiya. Sa may imong mga gikabalakan, imong future, imong present needs, sa may imong gikahadlokan,
COVID-19, the 666, the coming of Antichrist, ang paghari ni Antikristo, the implanting of 666, nga walay makapalit, walay makabaligya, kung walay tatak sa 666. Unsa may imong gikabalaan, unsa may imong gikahadlukan. Higala ang tinuod nga dunay pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mukuha sa tanang mga kabalaka o mga kahadlok. Ano man, kung naghari ka na ito, pagtuo sa Ginoo, dili ta pasagdan sa Dios at timanon ta sa Dios. Ana si Jesus magatabang kanimo, kanato ni atong tanan nga nagtuo kang Ginoong Hesukristo. Ingon si Jesus, faith can move mountain. Wow! Ang pagtuo, makapasibog, makapabalhin sa bukid. Faith can move fears and worries. So, bisan pa sa kadako ang bukid na simbolo nis mga butang, mahimong na simbolo nis mga butang ning kalibutan ng mga crisis, mga needs. But with God, nothing is impossible. He can remove worries and fears through faith. So, mo ni ang hinungdan kung unsay pagka mahinungdanon sa pagtuo sa Dios. Unsa kabililhon ang pagtuo kang Ginoong Hesus? It will remove fears and worries. Naa ba kay kabalak-an karon? Naa ba kay mga kahadlukan karon? Present situation, your futures, sa imong future, ugma sa imong kinabuhi. Higala, if you have faith in God, do not be worried of everything, of anything. Trust in God. Again, sa Mateo, John chapter 14, verse 1, yung si Jesus, do not be troubled. Do not your heart be troubled. Trust in God and trust also in me. So, si Jesus, pahimangno kanimo, kanako, niining mo ang panahon karon, ubisan pa sa umaabot na panahon, your future, to trust in God. Do not worry, do not be feared. John chapter 14 verse 1, ayaw kabalaka, ayaw kahadlok, salig sa Dios, ug salig usab kanako. So higala, pariyo na to atong pagtuo sa Ginoo. Ug ang kabalaka mawala, ang kabalaka mahanaw, ang kahadlok mahanaw. Our nation, our world today, ang kahadlok ug mga kabalaka about COVID-19. Pero kita nga nagtuo sa Ginoo, ayaw kahadlok, ayaw kabalaka, na ang Ginoo magatabang kanato. So, number 1, what faith in God can do, through faith, worries and fear will be removed. Yung si Jesus natos paralitiko sa Matthew chapter 9 verse 1 to 8, yung siya ayaw kabalaka. Number 2, what faith in God can do. Number 2, through faith, the sinners will be forgiven. So, unsa gidi ay maangkon sa tao nga adunay tinuod nga pagtuo ni Jesus sa Dios. Nga dili lang kayuhan sa panglawas. Ingon nga mao kini ang gitinguha niini mga politiko nga mamaayo siya. Mao kini ang gitinguha sa mga tao nga nagdala kaniya. Nga mamaayo siya sa iyang sakit. Pero nagsugod una nga gitangtang ni Jesus ang kabalaka niini maong politiko. Siya ayaw kabalaka. Dili kaduha, ingon siya, ayaw kabalaka kay ang imong sala ipasaylo. So higala, ang pagtuo sa Ginoo
makapasaylo. Pinaagi nini mapasaylo ang imong sala. Walay paagi nga diin mapasaylo ang imong sala. Pinaagi lang magsugod sa pagtuo sa ato ang Ginoong Hesukristo. So, ingon nga gipasaylo sa Ginoo kining maong paralitiko nga nagpakita siyang pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo. Same usab nga ang imong sala pasayloon tungod sa imong pagpakita sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Dura istorya diya sa Biblia may tungod sa kobrador sa buhis. Si Sakio. Nga ang iya usab nga dako nga sala gipasaylo. Ngano man tungod siyang pagtuo sa Dios, gi-welcome niya si Jesus sa iyang kinabuhi. Papakita siyang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Gi-welcome niya si Ginoong Hesukristo diha sa ilaha sa iyang panimalay. Dito nakigsalo si Ginoong Hesukristo uban kaniya ni Sakio. Yung mga kasasala, kobrador sa buhis. Dino sa giingon ni Jesus nato niining mga tao. Siya ang kaluwasan miabot ni ining mga panimalay. Wala na panumbalinga ang iya sala sa Dios. Ingon nga kobrador sa buhis, tikasan, kawatan. Wala na panumbalinga ang iyang sala. Hinoon, yun ang pulong sa Dios. Ang kaluwasan miabot ni ining panimalaya. Sa lain bahin ang iyang sala ipasaylo sa Dios. So number 2, what faith in God can do? Number 2, faith in God. Or through faith, the sinners will be forgiven. And number 3, what faith in God can do? Through faith, the sick will be healed. Pinagi sa pagtuo, ang masakiton, mamaayo. So again, ang politiko sa Matthew chapter 9 verse 1 to 8, tungkol sa iyang pagtuo nga to sa atong Ginoong Hesukristo, gitangtang sa Ginoo ang iyang kabalaka. Ingon ang Ginoo ngadto kaniya, ayaw kabalaka. Ikaduha, ingon ang Ginoo ngadto kaniya, gipasaylo na ang imong sala. So, worries and fear, through faith, worries and fear will be removed. And number 2, through faith, the sinners will be forgiven. And number 3, through faith, the sick will be healed. Ang masakiton, mamaayo. So ang politiko ningon ang Ginoong Hesukristo ngadto kaniya, bangon o glakaw, pauli sa inyo, kay naayo na ka. So igala kung sa giliini kami hinungdanon, ang paginabuhis pagtuo sa Dios, proteksyonan sa Ginoo, bisan pa ang atong panglawas, kung doon ay balatian, ana ang Ginoo ang atong mag-aayo, ana ang Ginoo ang gamhanan natong mananambal. Ano na yung sa kababae diha sa Biblia, 12 na katuig, nga nag-anto sa iyang sakit, nag-bleeding siya. Yan ang pulong sa Ginoo, bisan asa na lang siya mo adto, mga doctors. Kasi klase mga doctors yung adtuan. Yan ang pulong sa Ginoo nga, nahurot na lang ang iyang kwarta. Nga, gigasto sa mga doktor, ingon ang pulong sa Ginoo, misamot, hinuon ang iyang sakit. Nagkadugang na noon ang iyang sakit. Wala siya maayo, nahurot pa iyang kwarta. 12 years niyang pag-antos. Pero sa diha nga, nakita niya si Jesus nga gialirungan sa daghang mga tao nga nagsunod-sunod kang Ginoong Hesus. Ningon kining mao sa kababay, kung makahikap lang ako sa sinina, sa bisti, sa atong Ginoong Hesukristo, mamaayo ako. So faith ang iyang gipakita nga nangandoy siyang makaduol ni Jesus, nangandoy siyang makahikap ni Jesus, makaduol siya ang presensya
nga bisan lang mahikap niya ang bisti kang Ginoong Jesucristo, mamaayo siya. Nga tungod niini napakita ang mga babae sa iyang pagtuo. Kadaghang mga tao barrier, babag, nga dili siya makaduol kang Ginoong Hesus. Daghang mga tao nag-alirong, mga masakiton, gusto mo duol kang Ginoong Hesus. Pero kini mo babae, imagine 12 years nasakit siya, suluya ang iyang panglawas. Mahimong maglisod siya pagduol kang Jesus. Pero tungod sa iyang pagtuo kang Ginoong Hesukristo, nga bisan lang makahikap ako sa bisti ni Ginoong Hesus, mamaayo ako. So kini mo ang babae na kamot siya pangitag paagi aron makaduol siya ngadto kang Jesus. Suot-suot siya sa daghang mga tao. Mahimo siguro nagparay-paray ang iyang lawas kay masakiton man siya 12 ka tuig. Naglala ang iyang sakit. Pero bisan pa niini, wala mahimong rason nga dili siya makaduol kan Jesus sa daghang mga tao nag-alirong ni Jesus. Hinuon nangita siya pamaagi nga makahikap siya ni Jesus. Ug tungod ini nakahikap gayon siya sa atong Ginoong Hesus, nahiduol gayon siya kang Ginoong Hesukristo. Kayon ang pulis Ginoo, diha naayo kini mo ang babae. O ngayon si Jesus, babae, ang imong pagtuo mo ay nakaayo kanimo. Wow! Unsa gidayda kadako kamahinungdanon ang pagtuo sa Dios, ang pagtuo ni Jesus, ang pagsalig kaniya nga mahimong makaayo sa tanang balatian. Higala the best doctor, the great doctor. Wala na lain kundi si Jesus Christ lang. Ang usa ka sakit kundi itugot sa Ginoong mahatagag tambal. Dili na siya matambalan, dili na siya maayo. Ang COVID-19 kundi itugot sa Ginoo nga mahuman dili na siya mahuman. Ano man bisan ang doktor, mga ilado nga mga doktor sa Amerika, doktor sa tibok kalibutan, naglisod o pagpangita og tambal alang niini mo ang virus COVID-19. Pero higala uban sa tabang sa atong Ginoong Hesukristo, mahimo niya ang tanang butang nga moabot ang pagtugot niya sa saktong panahon nga mohatag bisan pa maimbento ang tambal ini COVID-19. Wala imposible sa Ginoo. Mahimo niya bisan pa tanang mga balatian. Gani sa Biblia nagingon ang pulong sa Ginoo, bisan gani ang patay iyang gibanhaw. Ang patay iyang gibanhaw. Unsa pa ka kung masakit ta sakit lang, mas labi ng sayon sa Ginoo ang pag-ayos sa mga sakiton. Kay gibanhaw man gani niya ang patay si Lazaro, gibanhaw man gani niya. So higala, unsay mahimo sa pagtuo sa Dios? Unsay mahimo, dakong mahimo sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo? Through faith, the sick will be healed. Ang paralitiko nga atong gibasa sa Mateo chapter 9 verse 1 to 8, naangkon niya kini maong tulo. Ang kabalaka natangtang og ang kahadlok. Ingon si Jesus kaniya, ayaw kabalaka. Then, ikaduha, naangkon niya ang pagpasaylo. Ingon si Jesus, gipasaylo na ang imong sala. Ito siyang pagtuo ang Ginoong Hesukristo. Ikatulo, giayo siya ni Ginoong Hesus. Naulian ang iyang panglawas. Nilakaw siya, nga dili na paralyzed, dili na disable. Kaniadto, gidayungan siya, aron makaadto kang Ginoong Hesus. Gisaka siya ngadto sa atop. Aron makaduol siya kang Ginoong Hesus. Pero human siya nagpakita o pagtuo, then may uli siya sa iyang balay nga wala na dayungi, wala na alalayi, nibarog na siya sa iyang kaugalingon nga maayo na ang iyahang panglawas. Wow! Unsa kadako og kamahinungdanon ang pagtuo sa atong Ginoong Hesus, nganong mosalig kita kaniya, nganong magpadayon kita sa pagtuo kaniya taliwala sa mga
pagsulay, taliwala sa mga kalisdanan nganong dili ta mohunong sa pagkinabuhi sa pagtuo kang Ginoong Hesus. So nalang ko iduga nga mga butang, what faith in God can do. Number 4, through faith, the lost will be saved. Pinagi sa pagtuo ang taong maluwas. Adunay kaluwasan diya kaniya. Nining kinabuhi adunay kaluwasan kang Ginoong Hesus. Sunod na kinabuhi, adunay kaluwasan na dili mo adto sa impierno. Dunay mga katawhan karon nabalaka nga bisan pa mga plano sa daotan unsa kay mahitabo niini nga sa mga kasamok unsa kay mosunod nining COVID-19, mga Great Tribulation inos ba Biblia, mga dagko nga mga kasamok, mga linog, unsa pang gubat, ingon ang Biblia nga sa katapusang mga adlaw mahitabo kini. Maghari ang yawa sa kalibutan. Adunay dakong kasamok. Pagpugos bisan pa nining tatak na 666 lumirosa yawa. Nga kung walay tatak nining lumiro sa 666 dili ka makapalit og pagkaon. Pareha ra po sa panahon karon kung wala kay quarantine pass, dili ka pwedeng dakpon ka. Dili ka makasulod og mall. So moabot ang panahon kung wala kay tatak na 666, tatak sa yawa, numero sa yawa, dili ka makapalit o pagkaon o dili ka makabaligya. So nga tungod niini, adunay daghang mga tawo na balaka, nahadlok. Pero higala, isuon niya sa Ginoo. Kuno na kay pagtuo sa Dios, ang Dios magaluwas kanimo, ang Ginoo magatabang kanimo, dili ka pasagdan sa Dios. Taliwala sa mga pagsulay. Si Jesus mo balik aron pagkuha sa mga katawhan ng tuo kaniya. Wow. Taliwala sa mga pagsulay, kalisdanan, kasamok. Ang atong paglaom, anak kang Ginoong Hesus, luwason ta niya, kuhaon ta kaniya. Taliwala sa mga kasamok, nining kinabuhiya, mga pagsulay nining kinabuhiya. Like Noah, taliwala sa lunok. Pero si Noe ug ang iyang pamilya giluwas sa Ginoo sulod sa arka. Iyon na usab ang pagabuhaton sa Ginoo ni atong mga nagtuo kaniya, nagkinabuhis pagtuo kaniya. Si Noe nagkinabuhis pagtuo sa Dios. Isalig sa Ginoo, nagbuhat sa kabubuton sa Dios. Wala siya pasagdi sa Ginoo, giluwas si Noe. Ang Ginoo usab niya atong nagtuo kaniya, ikaw ug ako, dili ka pasagdan sa Ginoo, taliwala sa tanang mga kasamo kalisdanan. Anang Ginoo nagsaad og rapture. Kuhaon kaniya. Dalhon kaniya bisan pa sa lugar sa langit. So higala through faith. What faith can do through faith? The lost will be saved. Luwason sa Ginoo ang katawhan nga nagtuo kaniya. Through faith, you will become a child of God. Pinagi sa pagtuo mahimo kang anak sa Dios. Wow! Iyon ang punan sa Ginoo, John chapter 1 verse 12. Hinoon may midawat ug mituo kaniya nga tungod niini gihatagan sila katungod nga mahimong anak sa Dios. So, the only thing na diin mahimo kang anak sa Dios dili sa pagbuhat o kung sa mga buhat na laing nga buhat. Pinagi sa imuhang pagtuo o pagsalig sa Dios. Pagdawat ni Jesus diya sa imong kinabuhi. Mahimo kang anak sa Dios. Then number 6, last point. What faith in God can do? Number 6, through faith you can enter in heaven.
Pagtuo lang sa Ginoo, pagsalig kaniya, maoy yawi nga makasulod ka sa langit. Mao ni higala kung unsa kami mundanon ug unsa kabililhon ang pagtuo ni Jesus. Ingon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Walay makaadto sa amahan gawas pagtuo kaniya, pakigrelasyon kaniya, pagbuhat siyang kabubuton, pakig-connect kaniya. Wala usay makaadto sa langit kundi makigihiusa just pagtuo kaniya. Yung si Jesus, John chapter 14 verse 2 to 3, nagaandam akong dapit sa langit. Kung makaandam na akong dapit dito, mubalik ako aron sa pagkuha kaninyo. So meaning na itong mga nagtuo kang Ginoong Hesus, nakihiusa kang Ginoong Hesus, nahigugma kaniya, nagkinabuhi siyang kabubuton, nagpadayon sa pagsalig kaniya bisan pas mga pagsulay. Si Jesus nag-andam og langit alang kanila, na mahimong makasulod sila nining mga lugar sa langit. So igala, inanani kadako nga pagka may nungdanon ang pagkinabuhi sa pagtuo sa Dios ug sa atong Ginoong Hesukristo. Ang paralitiko gikuha ang kabalaka ug kahadlok. Ang paralitiko gipasaylo ang iyang sala. Ang paralitiko giayo sa iyang sakit. Sa igala, mausap kini ang maangkon nitong tanan nga nagtuo kang Ginoong Hesus. What faith in God can do? Again, through faith, worries and fear will be removed. Number 2, through faith, the sinners will be forgiven. Number 3, through faith, the sick will be healed. Number 4, through faith, the lost will be saved. Number 5, through faith, you will become a child of God. Number 6, through faith, you can enter into heaven. Through faith alone in God. O ginoo naman na to, unsa ang tinuod nga pagtuo? Ang tinuod nga pagtuo sa Dios, sa atong Ginoong Hesukristo, pagdawat kaniya sa atong ginabuhi, ingon nga Ginoo manluwas, ingon nga bugtong anak sa Dios, o humani anak, pagbuhat sa iyang kabubuton, pagpakita sa atong tinuod nga pagtuo, pagsimba kaniya, pagpakita sa tinuod nga pagtuo, pag-alagad kaniya, pagpakita sa tinuod nga pagtuo sa Dios, paglipay kaniya, pagpahimuot kaniya, pinagis pagtuman sa iyang kabubuton. Mao na ang ipakita sa Ginoo sa matag usa nato ka kinabuhi. Ako mga pagampo, mga higala o gisonya sa Ginoo nga magpadayon kita sa pagkinabuhi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo hantos katapusan sa atong kinabuhi. Bisan pas mga pagsulay, kalisdanan ining kinabuhian, COVID-19, human sa COVID-19 unsa pa ka ang sunod, mga kasamo, wala ta kay balo, pero akong gidasig ang matag usa kanato nga magpadayon kita sa pagkinabuhi sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan unsa pa man may tabo sa mga butang nining kinabuhi, kaya ang nagtuo kaniya dili niya pasagdan. Ang nagtuo kang Ginoong Hesukristo, na siya magatiman. Ang nagtuo kaniya, ana siya magaluwas. Ang nagtuo kaniya, ana siya magatabang. Ang nagtuo kaniya, ang ilang mga kabalaka kahadlok sa mga butang nining kinabuhi, ilang future dili sila pasagdan sa Ginoo. Ingon nga si Jesus nag-ingon, I am the same yesterday, today, and forever. So kaniya, adunay kasiguruhan. Dios, magapanalangin kanatong tanan niining ang adlaw karon. Again, our topic, our message this morning, faith in God matters most. Ang pagtuo sa Dios bililhon sa nga tanan. Ang pingi ang iyong pagtuo sa Dios
sa atong Ginoong Kristo. Kupti pag-ayo ang iyong pagtuo sa Dios. Ayaw pagbuwag sa iyong pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Ug ang Dios magapanalangin sa imong kinabuhi. Niining kinabuhi ug sa sunod nga kinabuhi. Salamat sa tanan na naminaw sa pulong sa Ginoo niining mga adlaw karon. Dios magapanalangin kanato. Magaampo na kita sa dili pa kita mohuman sa ato ang buluhaton sa pagpaambit sa mensahe sa Ginoo niining mga adlaw. Duko imong ulo ni mga kabantagon karon. Tugyan, surrender sa Dios ang atong kinabuhi. Kumusta yung pagtuo sa Dios? Kumusta yung pagtuo kang Ginoong Jesucristo? Padak-a pa kini. Palambua pa kini. Pakigsuod pa kang Ginoong Hesus. Higugmaa pa siya sa tibok imong kinabuhi. Ipaya pa siya sa imong kinabuhi, pinagis pagbuhat siyang kabubuton. Ug ana siya nagsaad kanimo, madili kaniya pasagdan. Ana siya magatiman kanimo nining kinabuhi sa tanan nimong gikinahanglan. Ug sa sunod nga kinabuhi, kinabuhing dayon dito sa langit maangkon nimo. Higala, ang pingi ang iyong pagtuo. Padaka ang iyong pagtuo sa Dios. Pagsalig kaniya. Ginoong Dios nga nasa langit, among amahan, uban sa imong bugtong anak among Ginoong Hesus, dinimong adlaw karon o Dios. Nagaduol kami kanimo, nagapaubos sa mong kagalingon. Among gisalig kanimo among kinabuhi sama sa usa ka paralitiko nga miduol kanimo bisan pas mga kalisdanan wala mahimong rason babag ang mga kalisdanan sa iyang kinabuhi hinuon naninguha siya pagduol kanimo pagpakita siya pagtuo kanimo uni ni mga adlaw Dios naay mga nagkalain-lain mga pagsulay sa among kinabuhi sa among mga panimalay sa among panahon karon bisan pa ning COVID-19. Pero Lord, nini mong adlaw Ginoo, moduol kami kanimo Dios taliwala ninin tanan. Magkinabuhi kami sa pagtuo kanimo. Pagsalig kanimo. Kaya sa kami o Dios kadili nimo kami pasagdan ninin tanan. Ana ikaw Ginoo magapanalangin kanamo. Salamat o Dios. Tabangan nimo ang among pagkinabuhi sa pagtuo Dios. Lig-uno nimo, dasigo nimo Ginoo ang mga nagkaluya. Panalanginin kami o Dios sa among relasyon. Diya kanimo Ginoo sa among pagbuhat sa imong kabubuton. Salamat na ikaw Ginoo magatiman kanamo sa among panimalay, sa among pagkinabuhi, sa pagtuo kanimo, pagsalig kanimo Ginoong Hesus. Dili nimo kami pasagdan sa namang panginahanglan, espirituhanon, physical, material, financial, pagkaon adlaw-adlaw na ikaw Ginoo magatiman o Dios. Kayuhan sa panglawas na ikaw Ginoo ang amo Ginoo mag-ayo. Kapasayloan sa among mga sala na ikaw Ginoo magapasaylo sa among mga sala. Yes, Lord. Higala, kung first time pa ninyo na minos pulong sa Ginoo, pari si Jesus sa imong kinabuhi. Higugmaa siya sa tibok imong kinabuhi. Dawata siya sa imong kasing-kasing. Tinguha na kini mo ang paagis sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Tinguha ang pagbuhat siyang kabubuton. Ang iyong pasaylo kaniya, andam siyang pasaylo sa imong mga sala. Paduna kay balatian ang Ginoo magatabang o mag-aayo kanimo. Yes Lord, salamat Lord sa iyong mga saad. Salamat sa iyong mga pulong. Musalig kami kanimo o Dios, kay ikaw makahimo sa tanang butang Ginoo, wala imposible kanimo o Dios. Salamat ini mga adlaw. Sa among sa mga sitwasyon karon, padayon imong pagpamuhat Ginoo, padayon imong pagtubag sa imong pag-ampo. Abisan pa ni imong COVID-19 Ginoo, mahumanan ni siya o Dios. In the name of Jesus, kuha kini Ginoo, tabangi kami o Dios. In the name of Jesus. Oh God, salamat o Diyos, ikaw Ginoo magatubag sa mga pag-ampo. In Jesus Christ name, o panalanginan mo, isang pantibok na mong pamilya, matagusa ka na mo. Dalaygon ka sa walay katapusan, imong adlaw Diyos, imo ang mga pagsimba, imo ang mga pagdaig, imo ang mga pagpasalamat, kay matinud-anon ikaw nga Diyos sa among kinabuhi, among Ginoong Hesus. In Jesus Christ name, kami nag-aampo, ini tanan, ang tanan magayong, Amen. Amen. Diyos, magapanalangin ka natong tanan, please. Ayaw mo kalimot sa pag-likes, comment sa ito sa inyong ubos sa inyong cellphone para makita na kung kisa to nag-view, nagtanaw. Then, share ninyo sa inyong Facebook, kining mga nga to ang ginahimo karon o sa inyong group chat o page.
Messenger, share ninyo para sab sila makadungog ini mo pulong sa Ginoo nga nindot kayo alang kanato naghatag kanato pagdasig nga unsa ka mahinungdanon ang pagtuo kang Ginoong Hesus, kang Ginoong Hesukristo. So ang Dios pagapanalangin ka natong tanan ini mong adlaw, ini mo semana, sa tibok natong kinabuhi. Bisan pa ini mong sitwasyon nato karon. Ang Ginoo magatabang ka nato, dili ta niya pasagdan. Just trust in God. Have faith in God. God bless you all. Salamat sa pagtanaw. Myself, Racines Iyas, Salidabon, Mark, Ipi, Durano, Jerome, Soylo. Salamat sa pagtanaw sa tanan. Ang Diyos panalangin ka nato nining mong adlaw ug hangtod sa walay katapusan. God loves you so much through our Lord Jesus Christ. God bless you all.